Mayong buntag kaninyong tanan. Salamat sa maming tubag. Ang atong ebanghelyo karon, pagpadayon kini sa ebanghelyo gahapon, no? Kung nakahinumdum mo sa ebanghelyo gahapon nga diin ang usa ka adunahang batan-on mitalikod sa imbitasyon sa atong Ginoo nga pagsunod kaniya. Magbitaw nga subo kaayo ang atong ebanghelyo nga diin nagkomentaryo ang atong Ginoong Hesus nga lisod kaayo, no, sa mga dato sa pagsulod sa gingharian sa Dios. Siguro makapangutana kamo nga unsa di ay problema sa pagkadato kung kini tinuuray nga pagkadato, no, nga dili gikan sa mga kurakot ba nga imog yung hinaguan, no, nga naghago kaniini dugo ug singot imong gibuhos para lang maangkon kini nga mga kabtangan. So unsa may problema kung aduna tay daghang kabtangan kung kini tininuod nato nga paningkamot? Di ba? Sayop ba di ay nga dato ko, nga naghago ko, no? Pero ang dato nga ginasaysay sa atong ebanghelyo kanabang nga hayahay ka kaayo, pero ang imong nga ang mga tao sa imong palibot naglisod nga halos mamatay tungod sa kawala, no? Tungod sa walay nga wala sila bisag giyon sa nila pagpaningkamot pero wala gihapoy nahimo, di ba? Halos mamatay nila na sila sa kalisod, pero ikaw nga nag-enjoy sa imong kahago, wala mulantaw kanila, wala mag-isip kanila. Sumauna nga wala kay luna sa gingharian sa Dios, no? Kaya ang gingharian sa Dios mao man kana ang adunay paghunahuna, adunay panglantaw sa mga tao nga naa sa iyang palibot. Di ba ano yung ang Ginoo? Gigutom ako, nagmasakiton ako, giuhaw ako, nabilanggo ako, pero wala gyud ko nimo bisita, wala gyud ko nimo pakana, wala gyud ko nimo paimna. Sumaw ka na ang hinungdan nga mo bitaw nga nuingon siya nga mas lisod pa gayud sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa Dios kaysa usa ka kamelyo paglusod sa lungag sa dagom. Daw imposible, no? Kung wala kay paghunahuna sa imong isig ka tao, ang imong gihunahuna ang imong kaugalingon, mao kana ang rason nga dili gyud ka makasulod sa gingharian sa Dios. Kay gitawag man kita, no, nga pag-amuma sa atong isig katao. Mabitaw kining synodality nga we work together, we journey together. Nga kinahanglan walay mabiyaan nga atong igsoon. Kaya ang atong igsoon, atong tulubagon. Mao nga mahimong babag ang atong pagkadato tungod kay wala tay pag-amuma sa atong isig katao. Bisan tuod nga ato kining bisag naning kamot kita niini, pinaningkamutan nato kini. Pero ang atong tulubagon sa atong isig katao dili gyud mawala. Mao kana nga atong hinumduman kanunay nga sama sa
nga kanimo usab nakalimtan sa mga dato nga kita gitugyanan lang, no? Tinugyanan lamang. Dili gyud nato kini atong nga ato nang nga kita nay tag-iya sa kalibutan. Gitugyan lang kini kanato. So aduna usab kitay tawag nga pagpaambit niini. Mao nga nag-react si Pedro na amo nang gibiyaan ang tanan, no, para mosunod kanimo. So unsa may among mapaabot? Mao kana ang wala makita sa usa ka dato, no, sa batanong adunahang dato, adunahan nga batanon. Nga ang pagsunod kang Kristo mao gyud na ang pinaka, no, pinaka maayong nga desisyon nga atong pagahimuon. Ang iyang saad nga makabaton ka og mas doble pa niini usa ka gatos ka pilo, no, og usab ang kinabuhing dayon. Basin mo ingon mo sulti-sulti lang na padre, no. Pero pangutana ang mga relihiyoso nga talagang mitalikod sa ilang profesyon, mitalikod sa ilang bahandi para musunod og itugyan nila ang ilang kaugalingon. Pangutana si sister, pangutana si padre kung unsa ang ilang hingpit nga kalipay nga naangkon pinaagi sa pagsunod kang Kristo. Manindog kitang tanan.